everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Usaman. Gusto mo magpinatyanay? Ha? Gusto ba mo magpinatyanay? Ano sige? Pagpinusilay mong duha, hatagan ko ka mo higayon. Pulos mong yun mo mga armado. Sige. Pagpatay mo lang din, Binsoy. Binsoy. Ladin. Kamu. Why nang hilabot kanila, ha? Why manghilabot? Kaya disidido man silang magpinatyanay. Ha? Desididong usag-usag kanila nga magpinatyanay. Pasagdan to sila. Unsa man, ha? Binsoy? Ladin. Di na lang guta mag-away. Magpinasahiloay na lang guta kung unsa may atraso tang nahimo sa sagusa. Oh, Binsoy. Naibaw ko nga may nahimo kung sayop nga na nimo eh. Sahiloan na lang ko. I am sorry. Anong nihilak man ka? Ha? Naunsa ka? Bisan tog salbahes ko. Bisan tog daotan ko. Pero doon na sab ko'y balatian, oy. I'm sorry, Ladin. Binsoy. Ikaw manggod. Nagiton man gid nimo pirmi ang akong kasuko. Lugiton man gid ta nimo. Uy, nausap na sila, nagkakos na sila. Mga bayot na ba yun? Ang mga hanggaw. Naggakos naman hinoon ka na sila. Abi ko bang magpinatyanay sila kay? Puros man may kasuko sa usag-usap. Nagpinasayloay namin si Bro Ladin, Sir Virgilio. Mao ka na tinuod nagaon. Peace na mi si Bro Binsoy. Ha! Muragin mo mga hanggaw. Say. Hiktin kayo ang atong panabot. Lisod tang magpaubos ilabi na sa tao o mga tao nga atong nasukan. Kana tungod ra gyud ay sa garbo nga wa na sa hustong lugar. Usay-bot mong ipasabot ang pagkasulti, ha? Ladi? Sir Virgilio, ang mensahe nga gustong ipaabot ni Bro Ladin, mga importante sa BDI ang pagdawat o pagsabot atong kinasing-kasing nga mangayo pasaylo. Sama raw na mo, nangay kong pasaylo niya. Iyasab kong napasaylo. O siya sab, nangay isab og pasaylo sa iyang nahimong sa nako. Maong niya, peace na meron. Ug mas nilambo pa dayon ang among friendship. Di ba, bro? Tinood ka na, bro. Og sa imong pagpangu nga sa trabaho unya dito sa ilawom sa langog. Dada ang akong gugma. Isip imong higala. Ay, kalikoy na, bro. Likoy na yun. Ay, joke na. Sige, bro. Promise. Hala, sige. Lakaw na. Padayon na sa imong bagoong trabaho nga akong gisangon ka nimo. Mahal nga nito, salamat sa iyong paghatag na akong pagtugot aron makasud pagbalik ni Dapita. Nga dugay ko nakaing kitaak, gatusan na ka mga katuigan ang nakalabay. Gago. Ang mga bahanda nga niya na Dapita, mo'y akong hugot nga gibantayan. Ni ako, aron panalipdan ang maong mga bahandi, batok sa mga kaliwat ni Samuel, nga nagtinguha karon ini. Wa na'y makapanag-iya sa maong mga bahanda. Kaya gipanag-iya na kini sa mga immortal nga siya makanako, Draco. Papasalamaton kay ko sa inyong paggam o paghatag og bilis sa maong mga bahandi, nga kabahin sa kasaysayan namong mga tao. Mahal nga anito.
Ampingan ug hatagan gud namo ug dakong bili ang mga bahandi. Hangtod na sa waon nga'y kinutubang kahangturan. Ning panahon na, ninihigayon na, imong plano mo ay matuman, mahal nga Anito. Inigabot sa husto ug tukmang panahon nga mahiabot na unya sila sa mga naimutangan sa bahandi. Mubarog kataliwala niini ug ang silaw sa mga diamante ug mga bulawan maghatag og danag sa imong nang ug ilang makita ang imong pamayhon nga mao'y pauno nila sa ilang kamatayon. Doon ako'y gustong luwason, mahal nga Anito. Doon ako'y gustong luwason. Si Ranito Vinoferte. Makahimo ka lang sa pagluwas ni atong mortal nga dili magtinguha sa maong mga bahandi sa inyong kasaysayan, Draco. Mahal nga Anito. Kayang maong mga bahandi tinungluman alang kaninyong mga mortal. Ang sibisan kinsa nga magtinguha niini kaluhaan usab sa susamang tunglo nga mao ang kamatayon. Kung mao ka na, kung tinuod man gani, nga sama siyang amahan, nagtinguha masab siya niini. Dili gid ay kapugnan. Mamatay gid siya. Mamatay gid si Ranito Vinoferte. Ang kahayag nga imo karong nakita, Draco, maong kahayag sa imong kinabuhi. Muna sa kalinis o kalunsay na sa imong espiritu. Mahal nga Anito. Ang tanan na kanimo ug nagagikan kanimo. Malampuson kang niusab sa imong pagkaikaw. Gikan sa pagkalabing bangis ngadto sa pagkalabihan kabuutan. Gidag ko ikaw, Draco. Ang mensahe nga gipaabot mo ngadto sa sama kanimong mga mortal. Mao nga kung tinguhaon mo gyud nga mausab, naari gyud ay ka na sa imong kaugalingon. Naaras kasing-kasing ug huna-huna. Determinasyon mo ay gikinahanglan, mahal nga Anito. Ang paglingi sa makadyot, unsa ang kabati sa kagahapon. Ug ang paglantaw sa manindot kaing ugma na nagpaabot sa unahan. Unsa man? Uyon ka ba sa akong sugyot, Judea? Unsa hunahuna mo? Kuan, mas may tingali nga ato ng hunahunaon pag-ayo. Kung maayo ba ka ng hunahuna, Judea, Nahibahaw ko ug unsa imong gibati karon, Miss Brenna. sakit na kay akong dughan, Judea. O lagi, nakasabot ko. Pero dili sab maayo nga atong isalikway ang gipamuong ni Eliakim sa dayon ni ining biya. Ang iya manggod pa, uway kasiguruan. Dili sigurado ang iyang lakaw. Pero naning kamot siya. Magpaabot lang gud una ta sa posibleng resulta. Mura na ko mamatay sa sobrang kamingaw ko sa kumbana. Wala ko may pausa ngay kong buhaton. Miss Brenna, Plano ko untang idangop kini sa mga Trogyanan sa balaod. Kay wanted naman sa si Daddy Virgilio. Pero nabalakas ako. Nga tingalig, magkapinusila sila o ang mga armadong sakop karon ni Daddy. O mamong paon niyang kinabuhi sa akong bana. husto ka. Dili sab gyud tinuod maayo. Ayaw gyud og ipamasin ang kinabuhi sa imong bana, Miss Brenna. Judaya tabangi kong mga kunaw na kuno sila bing maayo kong buhaton. Maluwi ka ang taon ako. Pirmi kong naguna-una. Wa ta man ka pasagdi, dili pa? Salamat. Daghan jud kay salamat. O sige na. I-relax una imo na una. Baway lang una, apa? Ay, maayo gani kay naminaw siya, Inday. Oy, pila na magud kadto siya kagabi nga walay tarong kinatulgan tawon. Naluoy na kaayo ko ni
ni Miss Brenna nang. Pero dili sa gyud ko makalihok aron sa pagtabang niya. Asa may ako mahimo? Ay, bitaw, oy. Ahay. Usahay bitaw, Inday, no? Makaingon ko sa akong kaugalingon. Nga wala man tingali gayod mo bating paghigugmas akong agalon to si Serenito Beneferte, oy. Manang Rosaura. Bitaw! Bebe. Ikaw kuno'y timbang-timbang, ana. Ay, ani lamang ko din iniining kilid sa haligi aning tangke sa tubig. Maayo kini dinhe kay at bang kaayo sa gitrabahoan ni Dodong Halandon eh. Ay! ang akong inspirasyon karon sa kong kinabuhi. Porbida, pagkachismoso gid ni Marvin Caballero. Ay, Hala, kadali ang nakatext. Masaw na ko, be. Te, nakakita ko nimo. Wa ka lang kita nako. Uy, hala. Uy, saalan mong kineng. Saalan kining te. Ngano mo umang kiniyang gisampit nako. Uy, te ko no. Purbida. Abi gani be, replyan ko gani be. Akong klarohon nga nung te. Uy, kinsa man kitong te. Sagdi lang, Sherlan. Kay ipananghid ko unya ni Miss Brenna kung pwede ka bang makasuri nga rin, ha? Oo man, ako mo duaw ba lamang unta. Suroy, God. Ay, o lagi. Pero dili ko magbuot-buot, ana. Aron ba dili ko makasa? O sige na. Bye-bye na, ha? Kay mutabang pa ko sa pag-andam alang sa andam mo nung sudan sa pagpangaon. Okay, bye. Ingat. Love you. Hawon sa bahay. Bye, Sherlan! Pastilan dyan ni si Sherlan. Pero nagkasabot kaayo ko. Gilaay naging siya pag-ayaw dito sa Byron. Asa naman to si Manang Rosaura? Nagdiga mo na ba ka siyarong orasa sa kusina? Manang! Manang Rosaura! Manang! Ite, ay buot day ipasabot. Te amo. Ay, kuha na siya, Spanish. Nya, in English, ana, I love you. Nya, binisaya pa, gigog mata ka. Ay, hala, oy. Siyalan mo gibuhat mo na ko Dodong Halandon ni. Ay, siyalan magkinig pagbati ako karon mo. Namura naman kinto og bubble gum. Ay, pagkagahion naman itawong laksiyon ni mo nga rin sa kong kasing-kasing. Ala, wana. Naigog man na gayon ako pag-usab. Ay, hala, laing text na siya. Wala gikan gihapon niya. Pasawon na ko, be. Gawas una dihate. Ni ako'y ihatag nimo. Sudan, bula-bula. Dalan, pagkalibakiro ganun. Hala, kanindot. Ay, sweet man kayo siya. Ay! Nakahinumdum ka pa ba ay nindapita, Draco? Dili gid ta ko gusto nga may namdum pa mahal na anito. Pero usahay. Kinahanglan nga linggion ang kagahapon. Gusto ka? Kining dapita, nahimo kining lubnganan sa mga inosenteng anghel nga gihikawan og kagayunan nga mabuhi sa inyong kalibutan. Gipamatay silang tanan, ubos sa kamanduan sa bangis nga supremo nga si Jaco sa kultong Antikristo. Apil ka ng bahina sa gibayran kong kasalanan, mahal nga anito. Apil ka na sa kong gihinulsulan.
o gibasulan pag-ayo. Usbon ko, bulaan ka. Wa na ko usiki ang talagsaong kahigayunan. Kagihatag ka na ko sa among langit ng amahan. Mahal nga anito. Tana, mupadayon kita sa unahan. Dito na pina! Huwag na ninyo ang patya! Pagdali! Pinahanglan nga makuha tanini nga kayo na ang kriminal! Aron magmalinaw na ang una-una sa tunggagan! Si Berilio, wa na ilain. Ang kriminal na karon ang ilang gipusil. Labing mayo kon mo kon Aladdin. Nalipay ako. Muwa na gid ang sa mukha na gaon. Muwa na sabun niya ang labad sa mungo. Gusto ko makita ang kriminal kung sikin sa man siya. Sige, tan Aladdin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.